Hi mga igsoon, share ko lang nga ang pulong nga nagahatag sa atong mga kinabuhi. Atong ilhon karon igsoon kung unsa ang pulong nga nagahatag sa matuod nga kinabuhi. Atong mabasa igsoon sa Juan 1 up to 48. O mga igsoon, kay 1 up to 48, usa lang ang akong i-share sa inyo sa ka bersikulo nga atong basahon diri sa Juan 1:12. Ningon siya diri igsoon, apan kadtong midawat og misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios.